Ang gamay man ang Diyos, di ba? Mabito nang giingon dito sa Matthew chapter 24, verse 12. When the abomination that maketh desolation shall abound, matod pa niya, the love of many shall wax cold. Di ba hayop? Suga o suga. Dili ang cellphone. Sulaw. Ako, nakauwi. Wala na. Malay nung daan nga ninintak na mag-isgot tayo ng dalan. Kay dagan yun ang wala nakatultul sa dalan nga nagkagiyag kinabuhi. Labi na apit na ang panahon karon. Mga tao mubiyag yun sa pagtuo, expressly yun na yung pa ni Apostol Pablo. In the latter days, the Spirit of the Lord speaketh expressly. Namatod pa nila daghay bubiya sa pagtuo about ana tungod nga siguro gilaay sila o bitaw na nga kita kanunay gyud nga magdasig dia sa Ginoo mo na yang gingon kinahanglan magmalig-unta nga naman ang mga propesiya sa Ginoo sa mga propeta wala gyud mapatya sini matuman yun yung tanan. Mana sa gikingon pa na ninyo hisgutan tani ang dalan nga dapat ato gyud ning lakwon. Kinahanglan mo lakaw gyud ta ini. Kaya ang dalan padung sa kinabuhi gamay ray nakatultol niini. Nga matod pa niya dinhi ang dalan na nagiya sa kinabuhi na mao ka ng eternal life o everlasting life. Mabito na importante nga kining dalanan ni atong mahibaw-an kung unsa ning dalan dili ingon nga kung naa ka sa Ginoo na ka sa dalan sa Ginoo. Giunsay mo pagkabalo nga ikaw naa na sa Ginoo. Mabito na nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo gani sa mga tao gani adtong unang panahon. Giinan sila agi kamo sa daang dalan kay aron makapahulay inyong kalag nga matod pa nila dili mi moagi ana sila ray nagingon ha mo nagingon sa Ginoo nga di daw sila mangagi mo na si Jesus Christ ni anhi aron nga ang tao gayud kumuadto sa amahan kinahanglan moagi kang Jesus Christ matod pa ni Jesus Christ walay makaadto sa akong amahan gawas kanako. Nga naman siya ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mo na ang dalan nga gitanyag ni Kristo, nga mao si Kristo, ug kamatuoran, kinabuhi na. Wanang ningon siya, sumulod ka mo sa dalan, nga tulid. Kay dako kayo ang dalan, ug dagay nangagi ini, nga mao ang dalan sa kamatayon. Daghan daw nangagi ini, dalan sa kamatayon. Kay ang dalan daw padulong sa kinabuhi, gamay rin nakatultol. Manang gingon sa kagamay, kinanglan, manikamot yun ka, kay kuning dalan mo yun. Usa man ni ka mystery good nga gitudlo sa Ginoo nga ang tao, kung dili gani pasabton sa Ginoo, dili gina siya kasulod. Kaya ang Ginoo may nagdumala sa tao, ang Ginoo may nagblind sa tao, nga aron ang mga tao manggod dili sa Biblia nagsulti ni siya katulang willing no katong sa iyang kasing-kasing adun na siya willingness aron ang Ginoo gayod mutabang niya sa diya nga siya willing mo nang giingon mangayod din na siya sa Ginoo kay wa man ay nasayod sa mga dalan nga padulong sa kinabuhi way tao na hibawa na gawas lamang ang Ginoo magpadayag sa iya aron ang iyang dalan padulong yun sa kinabuhi. Mobito na ang pulong sa Ginoo mo kani ato ang guidance, instruction, mo ni ato ang light nga aron kita mulakaw sa dalan diya sa kinabuhi.
Pero una ta mo ana diha anang dalan ha. Mao na ni akong gingon sa inyo ha. Siguro ako kadungog gini. O bitaw hinungdan ang libro ni Jeremiah ug ni Ezekiel, nag-ingon jud siya, amend your ways. Giingnan siya, usba na inyong dalan, usba. Kaya nga naman, tungod kay ilang dalan man God, unang giingon, puro sila karnero nga nangasalaag. Wala si Jesus Christ ni anhi, aron pagpangita itong mga karnero nga nasalaag. Mao na nga din, ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan nga dalan, pero sila di mangagi. Karon si Jesus Christ, noon ang gingon, nagsulti siya about sa dalan, so ang mga tao dili pod mo tuo. Kung doon naman sila gugma, mabugnaw ra gyapon. Kay giingnan man gyud ni Jesus Christ una siya mubalik sa diha nga mudangat na ang kadautan sa kalibutan. Magalibot na ang pagkadautan sa kalibutan, mabugnaw ang gugmas kadaghanon mo na itong batayan. Wala nga kinahanglan magpadayon sa paglakaw diya sa dalan nga adunay kahayag. Nga matod pa ni Isaiah, samtang na pang kahayag, aron di mo maabdan sa kangit-ngit, maglakaw daw mo. Maglakaw daw ta. Mabita na ako musulti ninyo about ining pulong sa Ginoo ning kahayag. Pero una sa tanan, sultihan ta mo ha. Ang akong kinabuhi ug inyong kinabuhi, lahi ang ato ang mga gitawag og dalan. Ang mga pastor, mo na sila ang mugiya sa dalan. Kung bagat pa, kung si Jesus Christ ug ang mga propeta, messenger, nagadala na sa pulong atong una, aron pag-prepare sa dalan, karo kay wa naman to sila, o bita hinungdan ang pulong sa Ginoo nagahisgot, naghatag siya mga gasa sa mga tao, nga din gitawag og teacher, pastors, evangelists, aron maoy mo padayag ining pulong mahitungod sa Ginoo. Kay kung walay pagpadayag o pagpahayag, mo nang gingon nga din sila, anaagyod sila sa kangit-ngit. Ya kung ikaw ana sa kangit-ngit, so therefore, mo nang gingon, ingon ni Apostol Pablo, mga pandol yun ta. Mo bitaw na nga kinahanglan gayud ana ata sa kahayag. Ingon nga nakit-an nato nga si Jesus Christ mao ang kahayag, kay siya ma ang kahayag ng kalibutan. Mo na nga ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan iyang gipahayagan. Wanang gingon, arise and shine, for the glory of the Lord. Wana itong face shine upon thee, ni sidlak diya kanato. Wanang manindog yun ta, aron mutanaw ta ang suga, nga maura na atong sundan. Sundon yun kung unsa gayon ng payag sa Ginoo. Muna ang gingon sa pulong sa Ginoo dito kang Job, why the light is given? Because mo nang inungdan nga miserable ang tao kung wala siyang kahayag. Wala nga why the light is given, because ang dalan sa tao tinago. Kanang ambot sa iyang pasabot sa pulong sa Ginoo nga ang mga dalan nga padung sa kinabuhi gitago na sa Ginoo, unless kung ang Ginoo gayod mo bitaw na kitang nangalagad ya kang Kristo Jesus, uban ni Kristo Jesus, hinatag na sa amahan na. Walay gibantayan ni Jesus nga dili daw kuno hinatag sa amahan. Wala ang tanan niyang gisultihan, mga hinatag na sa amahan. Wala maningkamot nga hinatag ta sa amahan. Mao bitaw na kaming mga pastor, lahi mi kay sa inyo. So unsang paagi sa pagbasa nako, kay ang pastor ginabadlong sa Ginoo pinaagi sa mga balatian. Mga kasakitan pero gagmay lang, badlong man lang na. Pero ang mga karnero or membro or followers ni Kristo, ginabadlong lang sila sa pulong. Muna hinungdan, mingon mo nga, awa man ko balatian. Wa man lang ko nakabaton ini sa akong pagpangalagad. Although sa tinuod lang, ang Ginoo nagabadlong na nimo, kay kinsa katong gigugma sa Ginoo, ginabadlong. Wa bitaw na makapungutan ako Ginoo nganong naaman ng mga butangan sa kuha nga di na ko nangalagad man nimo. O nang malipay ko kung badlong ko sa Ginoo, kay sa tinuod lang pinaagi sa mga pagbadlong na usab jud ko kanang mga sakit ba para na nawala akong anak dako kay itong ipagpadayag sa Ginoo sa kuha. Pero matod pa sa uban gitunglo daw ko sa Ginoo. Walay tunglo nga gikan sa tao, walay tunglo sa Ginoo kun dili niya tunglo ng tao. Ang Ginoo dili mo tunglo.
Panalangin jud siya. Pero buabot ang panahon nga din, ang mga tinunglo sa Ginoo katuramang wala nangita sa Ginoo. Labi na katong wala ni kumpirma ni pulong sa Ginoo kat tinunglo. Mo bitaw na ang mga nangalagad sa Ginoo, mao kana ang gitawag og puno sa pagtuo o sa espiritu. Pero ang kanang mga nagpalo sa Ginoo, kinahanglan puno siya pagtuo. Pero kung iyahang bation, kanang puno sa di ta makaingon puno sila sa sa espiritu, dili ta makaingon na, pero dapat mapuno-puno sa espiritu. Kanang espiritu pagbati ba? Pero ang magwawali, kinahanglan mapuno gyud sa pagtuo o sa espiritu. Nga ang tanan daw punong pulo, kinahanglan iyang tuhuan o bation. Mabita na usay badlungon, although ang pastor na ay gitawag og pagtuo, pero dili puno sa pagbati. Pero gibaliwala lang niya ang giwali ba? Mabita inungdan kung baliwala ang kuning wali. Manang gingon badlungon ko sa Ginoo kay ngano man. Mo nang niingon si Sir Pablo, kamong magwawali, di ba ninyo walihan ang inyong kaugalingon? So mabati namo pinaagis pagbadlong sa Ginoo. Kaya nga matud pa niya ang tanang gihigugma sa Ginoo, yan yung ginobadlong. Pero kamo moingon mo nangalagad mo sa Ginoo kay wa mo'y mga balatian. Kaya ang Ginoo mo panalagin man ninyo matud pas pulong sa Ginoo. Pero ang pulong nagabadlong na gyud sa inyo ha. Mo nang iyang gingon dito sa Hebrews ba? Kung mo-refuse mo sa mga tao nga nagsulti ni adres kalibutan, di gani mo ka-eskapo. Kaya ang nagsulti ni kalibutan, manulti, aron maka-escape mo. Kung di mo maka-escape, ana, labaw pa ang nagsulti ngadto sa langit, di gyud ta maka-escape kung i-refuse ninyo. Kay kaning mga pulong nga gisulti sa speaker, gikan man ni sa langit. Ang Ginoo man nagistorya ini, dili man ang mga speaker. Mabit itong naay nabasaan ako, ang mga propeta itong una, mo'y unang gitawag og pasipala sa covenant, mo'y unang nga kanang gitawag og kung sining violet ba? Dili ng purple, violet kanang sa ganin ng nagsupat. Muna ang mga propeta. Muna ang mga pastor, ang mga propeta, giina na sa Ginoo tong una, kanang mga dugo nga naminaw kaniya sa iya na paninglon. Katong mga naminaw niya dito na sa magwawali paninglon sa mga propeta, gunsa niya pagtudlo aron makatultol unta sa dalan sa kinabuhi. Mausad na ang mga pastor paninglon sa ilaha kanang mga kalag. Mo bitaw na si Apostol Pablo nagsulti, wala niya gipakagamay ni tanang pulong. Iyang gipadayag tanan aron di daw siya paninglon sa mga dugo atong naminaw. Mausad na ang akong gibuhat karon nga matod pa ni Apostol Pablo, alaot ko kundi kumuwali. Mo na ako magwawali ko. Di ko maluwas kundi ko muwali. O bitaw na usay kana ako pagwali. Kung daghan may dibuto, wa ko'y mahimo. Kaya daan man na naisulat ni Apostol Pablo, basta Gentiles gani, wala na sila nag-after sa pulong. Nag-after na sila sa wisdom na nagadala sa pulong. Mo na. Pero ang mga Hudiyo, wala na nag-after sa wisdom, sa miracle. Na kung ikaw bright kayo, kinahanglan ipakita ang milagro. Kung ikaw Gentiles, wa ka nag-after sa pulo sa Ginoo, ang gusto nimo bright ka. Wa man gina, di ba? Kung nang hinungdan ningon sa Apostol Pablo, gipili niya ang mga walay grado. Kung tataw kayo, klaro kayo ba? Nga dapat ang buhaton sa tao adto siya maminaw katong nakasulti anang abot sa pulong sa Ginoo nga imbes wa siya grado. Tungod kay ang Ginoo mao kana ang nagpadayag sa iha kay gasa man ha. Nganong kabalo man na nga wa mo tanay grado because kanang gasa man gud. Kanang gasa nga gikan sa langit nga ang Ginoo kay ang tanan man mga pulong sa Ginoo say ra kay iwali. Pero ang pag-understand pangayuunon pamanggani na sa Ginoo. Gobita na sultihan ta mo no. Nakasabot na gyud ni pulong sa Ginoo. Nanata sa last days, kung gusto sa Ginoo, dili pwede ang gingon ni Apostol Pablo, hadol na ang pagbalik sa Ginoo kaysa imong pagdawat sa Ginoo.
Kung niila ka sa Ginoo, dugay na, bata pa ka, di man gani, tawagon ka nga, wa ka na backslide, kumpiyansa lang ka, wa ka na backslide, hantong pagkadako ni mo, Kristohano na ka, mo na gitawag lukewarm. Ang gusto sa Ginoo sa Revelation, mas maayo pa ang na backslide ka, ug nabalik ka, nidasig ka, kay dili ka isuka. Ipangambog na nimo nga wa ka na backslide. Mo bitaw nang naigisampol sa Ginoo, ang importante katong prodigal son. Katong na backslide, labaw pa sa tanan, katong mga gipili niya, katong mga daotang tao. Gipili niya si Judas aron mutuman sa kasulatan, kay kung wala si Judas gipili, kinsa may motraidor kan Jesus Christ aron ilansang siya sa cross, aron ang tanang tao bayran niya be. Gipili niya si Apostol Pablo nga mupatay og mga Kristohano na tumuunang panahon, aron siya may musulti sa tinuod, aron ma-experiencean niya kung unsa gayod nganong gipili siya sa Ginoo. Dagay gipang pili. Mo bitanaw sa kabutan, mingon ko ninyo, ayaw mo kahadlok nga kamo na ay mga binuhatan sa tinudan, gipili sa Ginoo ang mga wicked man aron mahimong righteous. Wa siya niyan hindi rin para sa mga righteous kundi sa mga dautan. Mo kinipulong sa Ginoo para ni sa mga nasayop nga mali. Mo bitaw nang gingon na basahan ako diha. Nangita ang Ginoo niya itong mga tao nga moangton nga siya nasayop. Nga niangkon siya nga gibaliktad niyang pulong sa Ginoo. Mao ito na importante karon natong hisgutan ang dalan padulong sa kinabuhi, dalan padulong sa kinabuhi. Dili nang padulong sa kamatayon. Abi no sultihan ta mo sa sige na pagpalandong ginahuna sa pulong sa Ginoo kay kada gabi imong ko murag maluya man pug di ko kabasa sa tinuod lang. Nya pag mabasa na ko malipay ni kumahimo dili kumundan pero kay namay dagay bulaton sa gawas obligasyon dangon lang nako ni. Pwede kay ni pudto na kog basa ni ang tibok gabi. Usap pud kabutang gingon sa Ginoo ni Apostol Pablo manggod. Una balik si Kristo sa Philippians 1:6. Being confident, ingon nga kumpiyansa gid mo kaayo pagpangalagan sa Ginoo. If you began in the work of God, be complete until the day of coming of Jesus Christ. Kumplituha daw ninyo. Muna nga di ta pwede nga di ta makumpleto. Kay giingon ni Santiago sa chapter 2 verse 10, kinsa katong nakatuman sa mga pulong kunya kulang og usa, malinapason lang gyapon siya sa latod pagkasulti, di gyapon siya malangit. Nya unsa man nimo pagkumpleto kung dili kasultihan sa tanan? Mabitaw na inay pagwali nga isulti tanan aron dili gyud ka makabasol sa Ginoo, rumingon ka nga wa man isultihan na Ginoo karon kay gisultihan na mo. Hindi mo magkumpleto wa pa mahimo. Ang dalan atong hisgutan karon nga padulong sa kinabuhi nga diin ato nang tuhuan. Wala giingon dito sa John chapter 5 verse 24. Kinsa tong maminaw ug mutog mubuhat nining mga pulong, dili siya malaglag kun dili may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili siya moadto sa paghukom kun dili moadto siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Kanang paghukom, kanang judgment, another term for kanang judgment is a noun and the condemnation is a verb. Kanang judgment, mao kana ang pagkondem nimo. Mao ang judgment sa usa ka judge nga ikaw kondemon, dili ingon ikaw reward, judge na na. Ang mga reward katurang gitawag og mga nidaog. Nya nidaog di ka nang napili man ka. Asa mao kadungog og nay nidaog na knockdown sa boxing. Asa mo kadaog nga sa gira didaog ang nangamatay. Mabita na kumudaog ka reward ang naani mo.
Mo bitan ako sa kabutan nga po yung isulti ni tinuday ha, wa ko kabalo hapit ang balik ang Ginoo. Kundi mo mo to, wa gyud ko mahimo basta mao gyud na. Kay ang pulong sa Ginoo, it is near. Is at hand. A little na lang. A while na lang. Gamay na lang unya, while na lang ba? While naapatay higayon, may gani napatay higayon. Abi ganin ako matapos na to itong pagpangalagad sa Ginoo kung magpadayon itong pandemic. Nga na, di na pwede. Muna itong bantayanan, nga di ka to, isang kawarning ito, kinisulat na ito sa Bible. Mo po na si Jesus Christ, the second to the last warning, na dili na takasimba pag magsugod ng gira. Asa man mo, be? Asa man ta? May gani, wapa ta. Di apil sa Ginoo. Kaya pasalamatan na ito ang Ginoo, nga ang Ginoo magod tudlo nato sa dalang nato pagabuhaton kay kung moabot na wala na gid tay buhaton di na ta kadto simban miingon naman gyud ang gobyerno nga ayaw na muglaglaag kay basig ang missile ana ba mo bitaw na kung mahimo gawas na mo sa inyong lugar kung kamo mo'y girahon mo nang wa nay tao dito sa gitawag og Ukraine sa Syria wa nay tao dito sa panahon nga niabot ang ISIS sa Iraq wala nay mga tao nang gawas na sila umot masa sila ng gawas. Nya karon naata diha nagsimba unsa pa mali mo pagsimba mo nang giingon sa Amos nga dili na gitawag og kagutmanan. Mo nang kagutmanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mo na samtang naatay higayon. Mangaon jud ta pulong sa Ginoo. Mo nang giingon pagpangaon, ang pagpangaon daw sa pulong sa Ginoo aron kita mabusog. Bahalag nagmoingon ang Ginoo pulong sa Ginoo nga naay kagutmanan dili kagutmanan sa pagkaon ug gilimong kun dili kagutmanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo bisag asa daw mangita ang tao di nakakita kay gutman naman mo man giprophecy ni Amos. Unya karon unsa may imong buhaton mo na si Jesus Christ nagingon siya ang giuhaw ug ang gigutom umari kamo kanako kay busgon ko kamo. Muna nga, kinahanglan mabusog tayo ng pulong sa Ginoo. Aron pagkabot ana, kabalo na taon sa buhato na to. Ako, kabalo na po sa buhato na to. O bito nang na yung mga pagsulay na ako, pero di bali na ng mga pagsulay kay wanang gingon, wala na yung makapahimulag ka na ako sa Ginoo. Bisa pagkinsa na. Bisa pa daw kahabugon na. Bisa pagdalpong ko dito sa kahabugon nga, delikado kayo kung mahulog, dili daw na makapahimulag. Kanang gugma sa Ginoo nimo, ang Ginoo na gugma nimo mo ning nungdan ni kadiri. Manibot pasabot mo na ang dalan gitanyag sa atoa kay nahigugma ang kalibutan. Gihatag niya ang bugtong anak. Kanang bugtong anak dili lang kay nagpalansang aron luwason ka kun dili kinahanglan mo agitan niya kay padung man ta sa amahan. Nagingon man siya, walay makato sa akong amahan, gawas ka na ako kay ako ang dalang kamaturan ug kang kinabuhi. So way labot ang kamatayon. Way labot ang bakat. So asa man ta moagi sa dalan sa kamaturan kay kinabuhi na. Pero kung ang dalan nga itong paglaktan bakat, because naaman po'y nagtanyag og dalan nga bakat sa Bible ato na iskutan karon. Ingon pa niya din kanang kalapasan atong una sa mga tao ba, transgression ba. Ang mga bisyo dili na sala, ang tinuod nga sala nato kanang paglapas sa balaod sa sugo sa Ginoo. Ikaw Kristohanon, kung malapas nimong balaod nga niani ka din mo nang giingon nakasala lang gyapon ka. Mo nang giingon wa kay pagtuo kay ang tanan butang nga walay pagtuo sala man na. Kung nagtuo ka sa Ginoo, nya wa nimo buhatan ng mga balaod, ordinance, law, statute. Mo nang giingon nakasala gyud ka. Balag na ka sa tubangan sa Ginoo. Sa inyo dang kabahin ang mga Israelites. Sa diya, before sila niadto sa Israel, sa kang Hitler. Nga naganto sila dito, nga wa sila tabangi sa Ginoo. Sa wa pa, wa ba din sila nangalagad sa Ginoo? Nangalagad sila sa Ginoo. Ang problema lang, layo ilang kasing-kasing. Dili tininuod ba? Prophecy manggod na. Nga ang mga katawan daw sa Ginoo, drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Their heart removed. Di palayo sa ilaha o sa Ginoo. Gani sila moagi sa dalang nga gitanyag ni Rimaya nga gingon sa Ginoo, agi mo sa dating daan katong dating daan nga gitanyag daan kang Moses. Unsa man gitanyag kang daan kang Moses?
Mo na ang transgression sa 2 Chronicles chapter 24 verse 20. Mo na inungdan nga kita dili ta kaagi sa dalan sa kinabuhi kay naglapas manggod ta. Ingon pa niya diri, does it God, why transgress ye the commandments of the Lord, that ye cannot prosper? Because ye have forsaken the Lord, He hath also forsaken you. Kung ikaw daw mo kanang gibaliwala na nimong Ginoo, sa tinuod lang gibaliwala ko ta sa Ginoo. Although kung ikaw dili pa kasilutan, para anak kita karon glory to God kay ngano ang Ginoo nagpanalangin nato, di ta tagaan yan o kamo di mo tagaan og mga balakian aron makaalagad mo sa Ginoo, aron makapaminaw mo sa pulong sa Ginoo. Pero kami magwawali, gamay lang kaayo ganing mali. Magpahinumdum dayon ng Ginoo. O bitaw na nga dunay mga butang nga di na akong gipangayo sa Ginoo kung mali ba ko Lord, sultihi ko. Glory to God. Abi mo every night ang dreams mo lang gingon. In the last days daw, yung ni Isaiah, i-pour out daw ang Espiritu sa Ginoo. Ngadto sa mga batanog, sa mga tiguang, mga batanog, makakita mga pananawon. Muna ang ilhanan sa mga tao na ngalagad sa Ginoo, kanang magdanggo kanunay, kay because kanang danggo is, mao nang pagpahinumdum sa imo sa Ginoo. Mao nang gingon ni Solomon, nganong magdanggo man ta, because, kang atong mga desire manggod, daghang kayo, daghang tayo gipanghunahuna, una halos na lang ipadamgo ta niya, wa ka kabalo sa damgo, pahinumdum dito nimo. Unya atong unang panahon po, ningon ni Moses, ang Ginoo makikistorya sa iyang mga propeta pinaagi sa vision and dreams. Sa iya lang mga propeta, pag-abot ni Solomon, ngano ang tao magdamgo because kay daghang kayo ginahuna, unya gipadamgo siya para makainumdum siya kung unsa na iyang ginahuna. Mo nang usahay kung magdamgo gani lain-lain nag-interpretation. Usara ang interpretation diha. Bungon sa pinaka-main dito sa damgo nga imong gipakita dito sa damgo, mao to ang buot pasabot sa Ginoo. Kung na dalay ko ng Ginoo kay ko sa tinuod lang doon ako'y trials. Tungod diha sa akong pamilya. Panimalay, mo tong nangayo ko sa Ginoo. Gipadayag sa Ginoo kung unsa gyud ang mga pamaagi. Kunang nalipay ko ron, nga di, ang Ginoo gayod kauban ako, di mo pasagad ba? Samtang nagilakog na ngayon ko sa Ginoo, Lord, unsa man gyud akong pagabuhaton, magpabilin ako. Anang pabilin ko nimo, mundang malagad sa Ginoo. Otong nahinumduman ako tanang pulong kung mubiya ko, alaw ko, niya kay gusto magkakaluwasan. Sa tinuod lang, ang kahadlok na ako sa Ginoo, dako kayo, kay nabasa na ako tanan. Kung ang Ginoo wa pa nagsilot ninyo, because kaya ang Ginoo nag-andam og panimalos. Kung ikaw na himong Kristohanon, maayo ang imong kinabuhi, wa kay mga daotang mga nanghitabo. Mo nang gingon because ang Ginoo manggod nag-andam lagi panimalos. Mo nang gingon ayaw mo panimalos kaya ako nag-andam og panimalos. Nag-andam ka pungot, labi na kung katong mga gahi daw kasing-kasing o katong mga impenitent heart ba kanang dili mapasayloon sila mga sayo, dapat unta mga pasaylo dayon sa Ginoo. Wa kay sala sa tao. Sa ako wa mo sala. Ako wa ko sala ninyo. Naarata sa Ginoo na kasala. Kaya ang Ginoo ray makahimo sa pagpasaylo sa tug sala. Tanan man ta makasasala. Mao bitaw na nga kung gahion nimong kasing-kasing ug dili ka man hinulsulon mo nang hinungdan nga ang Ginoo, nagandam og kapungot. Di kita kay eskapuan ng kapungot sa Ginoo mo, nabantayan na nato mo bitan ang wagi ta sa dalan di sa tubangan sa Ginoo. Ang iyang unang gingon nga transgression sa mga tao, giporsit nila ang Ginoo. Mga Israelites. Sila maatong pagtulunan mo nang magtuuntan nila. Unya sa diya nga ilang giporsi karon di mo prosper, mo ninungdan di mo prosper. Kung ni prosper man sila by their own ways, mo prosper man ka ba? Kadagsi dato nga wala nangalagad sa Ginoo, mabitan ang giingon nga alaot ka mo mga dato. Mabulahan ka mo mga pobre. Kaya nga naman, ilangan man ang pamaagi. Madato man gyud ta dinhi, little by little mo na giingon ni Solomon. Paningkamot lang. By little it will increase. Di ba? Sige mong tigom. Mo na nga kamo nahimong Kristohanon.
Wanang gingon, wa na untay problema kay ngano man naaman ang Ginoo kay bisag gamay lang inyong kita, mudako na kay ngano man kana inyo manggong kita, matagkita ninyo wa na manggod mo kaibugan dili aron magasto pa na ninyo. So ang importante ato nga ang imong gikita kung unsa imong problema, mo tay solusyon nga gihatag sa Ginoo nimo. Mo na ang unang transgression nila sa Isaiah chapter 24 verse 5. Ingon manggod ang pulong sa Ginoo, the earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the law, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Muna ang ilahang transgression nga matod pa niya na defile ang kalibutan because kanang nagapuyo di sa kalibutan sa unsang pagi na defile nila kay gi-change nila ang ordinance. Kabaw mo unsa nang ordinance kanang pamaagi ba, pamaagi sa pangalagad sa Ginoo. Unya gibungkag nila ang everlasting covenant nga saad sa Ginoo, di ba nagsaad sa Ginoo? Unsa may yang mga saad sa tuwa nga tagaan tag kinabuhi. Mao na si Jesus Christ niya he didn't to perform the covenant. Basara gud ninyo sa Lucas chapter 1 nang pag-anhi ni Jesus Christ dili lang kay paghatag og kahayag ni ato nagalingkod ngadto sa kamatayon. The shadow of death into the darkness. Wala siya lang naghatag siya og light. Wala lang siya nagluwas. Kundi naghatag siya kay balon sa ninyo paghinulsol. Mao ni pulong sa Ginoo. Unya labaw sa tanan iyang i-perform katong covenant nga gi-promise sa Ginoo kang Abraham. Yatong tumanon buhaton to niya. Muna ang mga covenant pero kadto kay everlasting man to na broke down o nabungkag ba. Wana si Job nagsulti pod sa chapter 53 verse 27. He looked upon men. Nagtan-aw siya diha ubos sa tao. Ngadto sa mga tao, nagtan-aw siya sa mga tao, and if any say, kung naay buingon, musulti ba, I have sinned, ako nakasala, and perverted that which was right, and it profit me not. Kanang mingon, ako nakasala, o nabaliktad man akong pulong. Unya, mo na inungdan, wala ko. Kanang dili mo angkon nga, kung walay Ginoo, wa kay mahimo. Ako sa tinuodang mayon ko Lord, kung wa gyud ka, wa koy mahimo. Wala ko diri napita ron amot asa ko. Kung wa koy Ginoo, purti palang daan, magsugod na ang ako ang kanang gitawag giingon sa Bible nga you are like a flowers, you are like a grass na wither, ma-feed ka lang. Sugod na sa purti. Kaya ang mga batanon manggod, manang gingon ni Solomon ang kalipay sa batanon ng ilang kusog. Manang gingon si Solomon, remember the Creator in the days of your youth. Kaya di pa na sila kay numdum. Dito na magsugod. Pagka-40 na. Mabitaw nang naigingon sa Bible ba, kanang mga magwawali, magsugod nyo ng 30. Di na pwede mahimo kang pastor, bata ka pa. Diba pa kay experience na kung saan yun mo kinabuhi sa pagkabatanon, diyan na nimo ang desisyon. Wanang 40 begins at life. Nya kanang pagkabot ng 50, wanang giingon may lagma 100 ka, 50-50 ang tao diha. Kung tumanon ba niya ang tanan? Tumanon ba niya iyang pagkakristyano? Tumanon ba niya ang pagpanglagad sa kalibutan? Dili balance ha? Walay balance sa Ginoo. Sa Ginoo ang tanan. No one can serve two master. Kaya nga naman, kanang gitawag ang Ginoo ang kalibutan. Bumitaw na nga din, ingon siya, whether, kung mag-serve ka doon ka master, whether, o either, you hate the one and love the others, di yun na pwede mabalance. Kaya ang gingon sa Ginoo, imog yung dumtan ang usa, niya higugmaon ang usa. O, higugmaon ang usa, madumtan mo ning usa. Muna, kung mga lagya daw ka sa Ginoo, dili pwede doon ka master. Kinahanglan yun usalan nga diin asa gyud imong gihigugma kaning pagpangalagad sa Ginoo o kanang magpaabot lang ka kung unsay buhaton sa Ginoo nimo. Way buhaton sa Ginoo nimo kundi ka mangayo sa Ginoo
Abiniwa ang yatag sa Ginoo, ang hatagan niya katulang nangayog pakiluoy ha. Na may mercy ang Ginoo, pero kung di ka gusto mercy, mo bitaw nang nay mga pulong giingon nga ang Ginoo wa nag-desire sa offering and sacrifice but mercy. Ang iyang gi-desire sa tao katong naghangyo. Ang importante, kung nag-offer maka, nag-sacrifice maka, ubanig mercy nga usban pa ka sa Ginoo panalangin. Kay kanang sacrifice and mercy, paghatag na og pasalamat sa Ginoo, kay kitagaan ka diha, unya mangayo na pagkag-usab. Kay kung di ka na mangayo usab, mo bitaw na ningon si David nga ayo palayo na ko Ginoo, kay ngano man trouble. Ano padulta kanunay. Manang interview sa gate of thanksgiving and enter his court with praise. Aron ang Ginoo mahimaya. Mo nang giingon ni Job, nga ang Ginoo daw nagtan-aw sa tao kung do na bagyo muingon. Muna nga po kanunay magampo, Lord, kung kini mga butang nga dili wa ko'y mahimo kung wala ka. Muna, cast me not away, Lord, in your presence. Muna ang prayer na tundog yun si Jesus Christ, hingnan yun nimo ang amahan, lead me not into temptation. Kaya kung wala ang Ginoo, kung di mo lead nimo, atog yun ka sa temptation, matintal yun ka. Because kita unod mangguta. Kaba mo anang flesh. Last na siya, last kaibog ba, kaibog. Anong giingon nga, magbantay kita kanya ito ang pagpangalaga sa Ginoo. Ang Jeremiah chapter 5 verse 1, mabita na hinungdan. Nga matod pa niya, run ye to and fro through the street of Jerusalem and see now, and know and seek if in the broad places thereof, if ye can find a man, if there be any that execute judgment, that seeketh truth, and I will pardon it. Muna pasayloon sa Ginoo. Kadtong mga tao nga nangita o nag-execute sa paghukom, o nangita sa kamatuoran, maora na akong pasayloon. Muna akong mingon ninyo, nangita ta sa kamatuoran. Kay gipasaylo ta sa Ginoo mo nang nagisgot ang kamatuoran ron. Unya gi-execute nato ang judgment. Kay mao man nagingon diri, wa po na kong iwalin nyo, speaker lang ko. Dili ako nagingon ako propeta, speaker ko. Doon ako yung gift sa pagwali kay nakasabot ko ining pulo sa Ginoo. Pinaagi niya. Execute judgment. Kaya mo sa nang judgment? Mo bitaw na kong gingon condemnation na. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, there is therefore now no condemnation. Wala na kay condemnation. Wala na paghukom. Nga bisan ningon ang Hebrews, it is appointed unto man once to die. But after that judgment, wala na reward judgment na, condemnation ang judgment. Wala ayaw mong tuo nga din ka mo. Gi-appoint mo sa kamatayon, gi-appoint mo dito sa eternal life. Ma-inherit ninyo. Kung sa mga ma-inherit, ganang kingdom. Mo bitaw na akong isulti ninyo. Nga matod pa niya, nagsulti na siya, diyan ato mo sa street sa Jerusalem. Dito sa dalan sa Jerusalem. Nga tanawa ninyo, o kinanglan may baw mo, kung doon na bagay nangita sa Ginoo. Naabay nangita diya sa Broadway place. And seek in that broad places thereof. If ye can find a man, kung makakaplag mo ang tao, wala, kumuha ni sila diri, ako, excuse, di ko aning judgment, nagingos polo sa Ginoo. Ako ning gisulti lang, wa ko ilabot sa inyo, magsusulti lang yun ko. Di ko kaluwas ninyo, kamura makaluwas, pinagi sa inyong pagtuo. Tungod sa grasya sa Ginoo nga gihatag nga kamo gitagaan og chance kay gikaluy-an ta sa Ginoo kamo. Atong una, di mo people of God, ingo pa sa 1 Peter, but now you are the people of God. Atong una, wa mo ka-obtain of mercy, but now you obtain mercy. Mo itong mga tao nga gikaluy-an sa Ginoo, mo nang hinungdan nga di ikaw nahimong servant, unya kaning mga secret things. Isulti yun ni sa imo ha. Mo nang kay balo, nagyun mo, kung sa yun tinuod niya itong pagpangalagad sa Ginoo. Mo na i-execute na itong judgment. Nga naman, aron mapasaylo ta. Kung sa man ang judgment. Ingon pa ni David sa Psalms 119, verse 29 to 30. Ingon pa ni David, remove from me the ways of lying, and grant me thy law graciously. Ipalayo ka nako kanang mga dalan sa bakat,
Unya ipasalig kanako ng balaod nga aduna gayoy grace, gracious kanang naghatag ka og grasya kanako. Sa verse 30, I have chosen the way of truth, the judgment have I laid before me. Ang judgment kanang dalan sa kamaturan, judgment na kanang kanunay nagsulti siya ba kung unsay imong buhaton. Kay dili lang kay imong lakaw la ka sa dalan, judgment ng dalan. Sa verse 31, I have stuck into thy testimony, O Lord, put me not to shame. Ako na kulong ko diha sa imuhang mga testimonyo. Anong gingon? But put me, O Lord, put me not to shame. Ayaw ko ibutang nga to sa kaulaw sa kong pagpangalagad. Kay nagsalig ko aning testimony nimo, diha gyud ko nagdipinsa murag na stuck ko dili ba. Testimony lang giagad mo nang ningon siya. Ayaw ko ibutang dito sa kaulaw kay ngano man. Ang mga Kristiyanon moabot ang panahon inigbalik sa Ginoo dagay maulawan. Ingon pa sa Revelation, una magtukaw ka mo, aron dili kung magalakaw nga hubog, madayag, inyo pagka makauulaw. Nga, ikaw pastor, ikaw reverend, ikaw bishop, ikaw membro, ikaw kanunay nagasimba, nagahatag, nagko ginatagan, pero pag abot sa panahon, waday ka maluwas. Literal man yung gingon sa pulong sa Ginoo. Kanang mahitabo gyud nato. Nga matod pa niya sa verse 32, I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. Kung imong padakon akong kasing-kasing mudagan gyud ko niya anang dalan sa paghukom o matod pa niya sa imong mga sugo. I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. Kung imong patubuon akong kasing-kasing, gayran nimo akong kasing-kasing, mo nang ningon ang prayer ni David, create in me a clean heart and renew right spirit within me. Cast me not away. Wala kung mag-ampo mo, ayaw mo pag-ampo nga mangayo mo, nga tabangan mo. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo na, mao ni ang mga gibuhat ni David nga mga prayers, mao ni atong sundod. Pagpa-create po o kasing-kasing diya sa Ginoo nga limpyo, aron ka nang imuhang mga kasing-kasing, mga pagbati nimo kasing-kasing, dili na mo gawa sa baba. Kay the abundance of the heart mouth is speaking, mo nang pangayo gid sa Ginoo nga Lord, limpyuhin akong kasing-kasing. Aron di ka makasala, mo nang ningon si David nga prayer, Thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Mo nang gitaguan sa Ginoo, taguan ni David ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing, aron di siya makasala. Ang problema lang usang pagkibalunin mo sa pulong sa Ginoo. Mo man usay ang tao ba magsigilag basa sa pulong sa Ginoo. Nga dito dili mo adto sa simbahan. Ingon ni David, sadya siya naghunahuna sa pulong daw sa Ginoo. When I thought, matod pa niya, the word of God, it is painful unto me. Sakit kayo nako kay di daw siya kasabot. When sadya nga niadto daw siya sa sanctuary, I understand their end. Sadya nga niadto siya simbahan, nasabtan niya ang tumong sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man, ingon man gud dito sa Old Testament, when you hear and read the word of God, it's in the day of the Lord and in the house of the Lord. Di ka pwede magbasa dito. Giinan bitaw Ginoo nga unong kadlaw inyo ako isa, di pag yun ninyo na baliktaron pag yun. May mayo Ginoo nga tanan adlaw imo. Nga kaya nimo, di gani kay kaya sa isu kadlaw to keep it holy. Kana pag ang unong kadlaw, ngano imo pag yun ang baliktadon? Perverse yun, di ba? Pagampo mo dito sa sulod sa kwarto, ato pa yung pagampo dito. Magpasalamat mo diya sa gate. Praise mo dito sa court, adto pa yun sa gawas. Muna nga, kanang gitawag og na transgress ang balaod sa Ginoo kay ngano man. Hinungdan nga ilang gibuhat para lang sa Ginoo, pero wala dahil sa kinasing-kasing kung sa gayon ang tinuod nga giingon sa Ginoo. Mo bitaw nang dunay dalan sa kamaturan, doon na po'y dalan sa bakat. Kanang nag-uyo na nga pwede mo mag-pray dito. Pwede mo mag-service dito, mag-alaga dito, bisig dili adlaw sa Ginoo. Usa man na, disobedience man na.
One day lang gipangayo sa Ginoo, one day. To keep it holy kay lisod, mag-keep it holy ta. Lisod. Kabaw ba diay mo pagabot sa Domingo, huli na mo? Dili ta mahuli kung di ta kaluyan sa Ginoo. Mo nang niingon si si Pablo, St. Paul sa Roma chapter 12. By the mercies I beseech you, I beg you, naghangyo kaninyo pinaagi sa kaluoy unta sa Ginoo. So nganong pinaagi sa kaluoy sa Ginoo nga i-presentar na inyo hang lawas, a living sacrifice, holy, acceptable tulo na kabuk. So naghangyo si Paul nga diin mao na iyang giingon sa tuwa, by the mercies kanang kung maghalad ka kanang ang Ginoo maluoy nimo ba nga ikaw gayud kwaon gyud sa Ginoo manang mangayo gyud ka Lord kaluoy gyud ko nga ako makaalaga gyud nimo. Kay kung dili ka mangayo ang Ginoo pasagdan talaga. If you forsake, He will forsake you. Una ang judgment sa Ginoo. Manang iyang giingon dinhi, I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. Mao na si Jesus Christ ni anhi dinhi kay sila di man sila mangagi. Ingon ni Jeremiah chapter 6 verse 16. Ang dating daan namon tay mga reliyon ring nga dating daan mao man ang but pasabot niya. We will not dili daw sila moagi ana. Nga kita. Mao na Jesus Christ ni anhi nga siya ang dalan. Nya di pagyuta mo palo mo sunod moagi. Siya ang door sa dalan, portahan ba gate, manang yung enter ye in the street gate. Siya ang door or gate. Kay di pwede nga ang tao daw nga muadto sa amahan nga muagi sa bintana, di pwede. Di ka pwede muagi sa lain kanang imuha lang kundi si Jesus Christ imong agya kung sa giingon ni Jesus Christ. Manang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 12 verse 26. If any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Muna, ang Ginoo nag-honor sa iya. Muna, ang gibuhat sa Ginoo sa amahan. Ang Father daw niya, kung mag-serve ta, kung sa itong baton, mupalo kita sa Ginoo. Unya, kung ang servant daw, matod pa niya mag-serve sa iya, ang amahan ni Ginoong Isus, nahimuot ka niya. Di ra ba lang mudawat ug honor ang amahan? Dili na pwede mong nga ikaw nagsimba ka, nangalagad ka, pastor ka, reverend ka. O nainungdan nga ikaw nag-honor sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, kanang willing yun, willing to have life, but to have life, dili lang kang imong magpaabot ka life, nga mudawat, appointed. Dili ka gustong life. Kung karon di man ka kaabil anang gitawag og kamatayon sa imong lawas, nagprophecy ang pulong sa Ginoo pag-abot sa gira daghang gyud mga matay. Wata ka baluan na. Pero ang pulong sa Ginoo nagsulti. Gani ang mga iya sa Ginoo 2/3. Ang dili iya sa Ginoo 1/3 lang. Kung kita isa ka buo tungaon tagkatulo ang duha ana mga wala. Ug maapil ka, mo bitaw nang naigitawag og remnant, katong mga remnant mo ti iya sa Ginoo. Because of the remnant, iyang gi-extend ang mercy. Gipakita niya ang little space of grace because of the remnant. Mo na nga tuhuy nga gamay na lang atong panahon. Nya gamay na lang ng mercy sa Ginoo, dili na ingon nga ang mercy sa Ginoo kanunay. Kundi ka mangayog mercy. Sa tinuod lang ingon ang Ginoo, I have mercy on whom I have mercy. Akong kaluy atong gusto kong kaluyan, hindi na ako gusto kaluyan asa. Wala mangayo kay kaluy sa Ginoo kay depende sa Ginoo kung kinsa iyang kaluyan. Wala gingon din sa Bible. Wala gingon niya if you shall know the truth shall set you free. Nya wa ka kabalos ka maturon. Mingon lang ka gikaluyan ko sa Ginoo na ay grace. Little space of grace na lang maningkamot ta. Mao bitaw na gingon work while it is day the night coming. No one can work. Ang 2 Peter chapter 2 verse 2, ingon pa niya dinhi. And many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken. Oh,
Mao na ang dalan sa kamatuoran para kanila daotan, di na sila gusto ana. Ang dalan kay ngano man ang ila manggugi sunod mga pernicious ways. Kabang sa na pernicious ways? Mga destructive ba? Mga deadly, mga wicked, mga bad, mga dangers. Grabe, makikla, grabe, mitis ko na hong nani. Pangalagad, sobra kay kanang murag. Kanang murag makasaway o daotan saway ba? Okay lang, makasaway ka o kanang hingo ka. Why fanatic diri? Ang pagpangalagad sa Ginoo dili fanatic. Kung mahimo, mabuang ka. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, napulis siya kang Kristo. Nahimo siyang buang diya kang Kristo. Dili na tawag fanatic. Kung naamang gani dut-dut kay sa Ginoo, lahi man ang fanatic kay adto mo yan na mga buhat magdaotan. Mga bad kuan man na action. Pero kanang ingon gyud na nabuang lang kang Kristo. Kay si Kristo gyud ang gisulod ni Apostol Pablo. Police in Christ. Unang gingon niya. Muna nga din, ang tao wa na lang hinuon katultol sa dalan nga nagiya og kinabuhi because ang ilang gipalo, ingon pa ni Peter, and many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken. Una, kung magsultig kamatuoran, spoken, of evil na lang, di na kinuod, hindi mata mga appointed man na mamatay. Ang daotan na lang hinuon ang imong giingon nga din si Kristo kinabuhi. Ang dalan diya sa Ginoo dili tinuod. Di na tinuodoy nga di ta mamatay. Aw kamo lang kung ako musulti gyud ko kay mao man ang napungon sa pulong sa Ginoo, wa gyud ko gisulti nga dili pulong sa Ginoo ha. Mana karon atong tun-an ron ha, sugod na ni. Sa di pa mobalik ang Ginoo mo nang gingon ayaw gyud mo pagdalo hearing. Kanang habol inyong paminaw ba wa mo kadungog. Siguro wa mo kadungog katong pulong kay ngano man migawas man mo. Baliwalaw na ninyo mga pulo ng gawas, dili naman na mabalik. Mabitan ang gusto ang Ginoo ni ani dinhi. Ang usa ka butang nga kulang gayud ni Marta. Kabi mo si kulang. Manang giingon dito sa Ecclesiastes dana ni Solomon ha. When you go to prudently in the house of the Lord, here is better than sacrifice. Kung niani man ka kay nag-sacrifice ka, mas maayo pang maminaw ka. Pag unsa man ang niani ka din nag-sacrifice ka, unya di man ka maminaw. Kung unsa gayud ang instruction sa Ginoo, mo nang giingon ni Jesus Christ kang Marta. Kay si Marta manggod, duha na kay igsoon na Mary Marta niya yang igsoon nga laki namatay. Or sa wa pa namatay, tigbisita gyud si Jesus Christ dito, si Mary o si Marta, yang gibisitahan og si Lazaro, magwali si Jesus Christ dito, magsulti kay amigo gyud nila, friend gyud na niya ni Jesus Christ. Unya, unsay gibuhat ni Marta sa diya nga niabot si Jesus Christ? Buutan mo po kayo ni si Marta. Nagikay dayon kay pakanon yung bisita. Unya, ang problema lang kay nagbagulbol. Pagikay niya, yung gidalit kang Jesus Christ, pero niingon siya daan. Magtutudlo, badlungar na si Mary. Patabangan nagikay diri, ingunanan na kung basaon na nimo. Magsugod mo diyan basa sa John. Mga magsugod mo sa 9 siguro. Una namatay si Lazaro, basta ka ng whole book of John. Naana dia istorya na ni Mary o ni Marta. Unya, unsay giingon ni Jesus Christ? Pag-ingon niya, badlungan na si Mary, kay nga naman, nagsigilag lingkod. Pagabot ni Jesus Christ, lingkod po siya. Kaya nga naman, kabaw na si Mary, nga kana si Jesus Christ, muwali, yun na. Wato nga din, giinandayon niya si Marta, Marta, usalay mong kulang. Ang imong kulang, kanang gibuhat ni Mary. Kanang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. O ito nang ayaw ninyo gandahin si Jesus Christ, di man po na mukhaon o ganang ba? Wala, ang gusto niya, paminaw yun. Nya, dili lang daw kita tigpaminaw, yung pa ni Peter. Dili lang mo mag-only hearer, but a doer po.
Mo nang gingon dito niya sa Ecclesiastes chapter 5, chapter 5, verse 1. When you go to prudently, nga mulusod ka dito prudently in the house of God, here is better than sacrifice. Mo na kanang pagpaminaw, mas maayo gyud na kaysa sacrifice. Mo bitaw nang diingon si ang Ginoo kang King Saul, the first king of Israel, 40 years nangalagad, gipili pa gyud sa Ginoo si King Saul, nganong namatay man siya. Unfaithful because wa man gyud siya naminaw. Mo nang ningon siya, diha pa siya naminaw siya yang giinan siya nga girahan na ang syudad. Unya kanatan ng tao diya bata tiguang hari pamatya na unya ang mga bulawan ug mga sininang gwapo ilubong sunugang sinina. Nya naunaw ni Juan King Saul, sayang man kay itong sinina, gwapo pa to, ibutang na mo to sa balay sa Ginoo, mga gold, tunaw to ibutang sa balay sa Ginoo, mo na yung nauna tanan. Unya ang hari wan niya patya gitaguan niya kay friend good, mga hari ana magina. Pag-abot dito kay nakaibaw man si katulahang propeta si Samuel masiguro to. Na mo tong hinungdan nga di giadto siya, Saul nang gibuhat na nimo. Manang naipulong gingon dito, obey is better than sacrifice. Kay balog yun ang Ginoo pag sacrifice to niya. Di kay wa man siya ni obey. Saan niya pag-obey, siguro bisag nakapaminaw siya, dal of hearing. Wanang bantayan nimo kanang hapol og paminaw ba nga siguro ay pagto baliwala imbis gipili na siya ha. Gipapili siya og kinsay mo hari sa Jerusalem. Si King Saul gipaadto niya gitudluan si King Saul sa Ginoo, mao ni imong misulti dito sa pari. Ang Ginoo nagpaani nako, unsa may gisulti sa Ginoo nako? Mo to giingnan dayon siya. Mao ni ang gisulti sa Ginoo nimo. Wa na nako nabasa ang history dito. Mo nang ang pagpaminaw labing maayo gyud. Mamatod pa niya din ha sa Exodus chapter 18 verse 15 to 20. Kay magisgot na matagdalan. Nga matod pa niya din sa 15. And Moses said unto his father-in-law, because the people come unto me to inquire of God. Verse 16. When they have a matter, they come unto me. And I judge between one and another, and I do make them known. Know the statute of God and His laws. Muna iyang gigon. Nga diin gibadlo man pud siya nganong ikaw man usa diha nganong lingkod man kadiya at nga niya daw ang mga tao kay aron sultihan siya sa mga balaod ug sa mga patakaran o pangalagad sa Ginoo kay kung doon na sila di gusto kanang gusto nilang mahibaw-an ba kamo di mo gusto mo atog langit kung saon yun pag atog langit mao bitaw na si Moses nag-atang dito kay ngano man kabalog yun siya nga mga tao mo inquire yun sa pulong sa Ginoo. Nga ingon ni Moses kanang mga tao nga do na gikinahanglan. They have a matter, they come unto me. Kung do na sila yung mga gusto gyud kanang mga tao gusto maluwas, sa buhaton, sa pangalagan, dili lang kay ingon pag ingon sa wali nga kung dawaton ni Kristo maluwas ka usa lang ka bersikulo nito sa John 3:16. Mo na iyang gingon dinhi. Mulaktaw ta sa verse 19. Matod pa niya, hail came now unto me, at to my voice. I will give thee counsel, and God shall be with thee. Be thou for the people of God word, that thou mayest bring the causes unto God. And thou shalt teach them ordinance and laws, and shall shew them the way wherein they must walk, and the work that they must do. Unay giingon ni Moses sa ilaha. Nga matod pa, paminaw ka na ako o sa tingog. Nga matod pa niya ako magatag og tambag sa Ginoo. Nga aron ikaw magpakatao, be thou people to God. And thou mayest bring the causes unto God. Aron imong dalon tanang mga hinungdan nganong giduol ka sa Ginoo, so may problema nimo. Dala na sa Ginoo. Wala iyang gisulti nga unya sultihan ko sila sa ordinance og ang balaod og ipakita nako kanila ang dalan nga unsa ilang lakwan dalan nga iyang pagalakwan og ang ilang pagabuhaton
Mo na nagsulti si Moses na daan, mo na yung dating daan. Pero dili daw sila mangagi kung sa Jeremiah chapter 3 at chapter 6 verse 16, we will not go. Di sila mangagi diya. Mo na si Jesus Christ niya ni din hiningon nang gid siya, I am the way. Siya ro di sila mangagi. No one cometh unto my Father but by me. Mo na nga si Jesus Christ. Unsa may gitudlo ni Jesus Christ ang tinuod nga dalan. Si Jesus Christ ang tinuod. Di ba? Life. Wala man siya gingon, I am the truth. And date. Ang iyang gingon dito sa John chapter 5 verse 24, kita tong maminaw og mutuo kanako, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Unya di siya muagi sa kamatayon kundi makabaton siya life. Abi nimo kita sa tinuod ng kung wakay Ginoo ha. Mao ni ako na understand ba. Pag-abot nimo og 40 sugod na ka. Desisyon na kay Kristohanon gud ka. Sa may mo pagpangalagad, human naman yung pagkabatanon. Manang ningon si Solomon, remember the creator of the days of your youth before the difficult time to come. Una mo abot ng kalisod sa imong kinabuhi. Lisod na ka mulakaw, lisod na ka mukao, lisod na ka manarbaho, lisod. Muna, pag-abot sa 50 nimo, sa 40 palandaan, desisyon na. Kaya pagka 50, kay di manggod magsugo ng sakit, yun makita na to sa tao, baka ng 40. Begins at life, kung nga life of anong eternal ba o life of death ba? Diyan na ka may bao kung unsa akong buhaton ng Ginoo. Dapat atong 40 pa ka lang. Pag-abot sa 50 mo nang gitawag, wa na kay mahimo ana kung ang imong desisyon mali, 50-50 na. Ano gingon? Pag-abot 60, tanan bulaton diri sa kalibutan. Matod pa sa mga tao, dili nakakaya, retire ka na, tiguang ka na, naglusubos ka mo nag 60 ato ah. Pag-abot sa 70, mo na ang pagsugod sa mga balatian na. Muna na yun ang tao. Kaya mo man, nagiingon ni David, 70 lang. Unya, kung doon na may reason, mag-80. Kung siguro na kay mga maintenance, na kay tambal, na kay kwarta, ika-additional sa mong life, huwag kag-80. Kung na kay 90, 100, ingon ni Solomon, mas mayon tang mahadlokon ka sa Ginoo. Kaya unsa man ang pulos daw puno, mag 100 ka niya, wakay kadlok sa Ginoo. Ay gyud nay kadlok sa Ginoo. Mabitan ako mga lagat ta ang una gyud requirement siguro pa sa Deuteronomy chapter 10 is to fear God and to walk His ways, to love and to serve. Maglakaw ka sa dalan sa Ginoo uban sa gugma ug mga lagad ka. Mo nay requirement matod pa dito sa Deuteronomy chapter 10. Muna ang Exodus 18, nag-ingon siya, o sa 20, and thou shalt teach them ordinance and laws, and shall shew them the way wherein they must walk, and the work that they must do. Aron unsa nang bulaton nga imong buhaton. Muna, nagtudlo na daan at una. Muna yung gingon din sa Deuteronomy chapter 32, verse 4, ha? Daan na niya itong una gisulti niya. He is the rock. His work is perfect, for all His ways are judgment. A God of truth, and without iniquity, just and right is He. Just and right na niya. Walay iniquity, walay daotan, kundi kamatuoran kay siya ang God of truth. Kung saan man ang God of truth, kanang judgment ba? His ways are judgment. Ang judgment decision na kanunay decision na sa Ginoo. Di na ka makapamutan, Lord, unsa man akong buhaton? O bitaw nang nagtudlo si Moses, Moses buhaton nimo. Ang dalan sa Ginoo judgment, sulti na niya daan. Ang meaning sa judgment is decision. Dili na ka maka-additional magkampo ko sa Ginoo aron nanatanan diri. Mao nang gitudlo na manggani niya unsa ato ang yampo. Sa tinuod lang, tama itong giingon ni Apostol Pablo, di mo ka ba muampo? Di mo ka balumingon, Abba Father? Unless kung ang Espiritu, musulti ninyo, saan ang Espiritu, kalimpulong sa Ginoo, tudluan mo, kung saan ninyo pag-ingon, Abba Father, o Amahan nga sa langit, nga no, Amahan bagidayon na nimo, saan sa paging Amahan yun na nimo, nga mutubag siya nimo, nagpalo ba ka niya?
Unang giingon, if we abide in me, my words abide in you, inshallah, what you will, it shall be done. Mahitabo, pag yun imong gipangayo, kung ikaw walay pulong sa Ginoo, wa ka nagpabilin. Kung nagpabilin, makaw niya, wa kay pulong, madawat ka na nimo. Pabita na niingon siya, if you abide in me, kung kamo naaman kaniya, nagpabilin man kaniya, siyempre, mangayo, yun sa. Kanya, sa pagpangayo, kung wala kay pulong, pabita na nagtudlo siya about prayer. Wana, ang prayer is talking to God. Kanang speak in tongues, ang dila mo na pagkiksulti sa Ginoo mo nang bisan asa kapag pray God dili ingon magpakita ka pray. Secret man ang prayer because that is talking to God. But kining prophecy, kining wali is mo nang giingon maka-edify ni sa inyo ha, kining wali makapalig-on. Pero kanang prayer makapalig-on sa imuha lang na kay speak in tongues na talking to God na kamura og ang Ginoo sa sekreto mo nang sulod sa kwarto sila importahan aron ang inyong amahan sa tago mutubag tago na ang amahan mutubag kay ngano man kung ipakita niya mutubag ang Ginoo sa imo sa dayag ikaw ni simbahaw nila ngana baka mabaw ang Ginoo mo na nga ang mga pastor kung hatagan sa Ginoo og mga milagro nga siya nagdalag milagro aw siya na iduulo na to. Pero mo nang gingon ako sa inyo, nandoon lang mga tao because of wisdom. Right man ko ng pastora mo nang daghang kayo membro. Baliktad. Ang gipili sa Ginoo dili bright. Mo na si si David nag-ingon no, sa Psalms 91, kasara gyud na. Nagpasalamat siya sa Ginoo nga siya wala malitag sa mga bright. Bright na kayo si David pero niingon pa gyud siya wa ko malitag sa wala siya na-snare sa mga gitawag o kanang mga fuller. Kanang fuller nga, kanang naga-interpret sa dictionary gani. Ana diya sa Psalms chapter 91 ba to? 90. 91. Muna yung gingon dito. Mo bitaw na importante nga natin knowledge. Muna yung gingon din ni shall show them the way wherein they must walk and the work that they must do. Sa Deuteronomy, ang work sa Ginoo perfect and way niya is judgment. God of truth, kanang Diyos nga tinuod mo na ang way is judgment. Mga decision. Judgment is a decision. Ingon pa sa dictionary, a formal decision given by a court. Mo na sa Joel ni ingon si Propeta Joel ba? Sa chapter 3 verse